Mga bulan. Mga bulan or kung sa English, months. Months. Mao kini ang mga bulan. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, ug Disyembre. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, lubi-lubi. Mao kadto ang mga bulan or months. Mga bulan. Aduna kitay 12 ka bulan sa usa ka tuig. Aduna kitay 12 ka bulan sa usa ka tuig. Pila ka bulan sa usa ka tuig? 12. Enero. Enero. Mao kana ang pinakaunang nga bulan sa tuig, ang Enero. Sa Enero, sa ulogon usab nato ang unsa ka na inyuhang nakita na ay mga fireworks. Unsa kaha ang atong sa ulogon kung naay daghang mga fireworks, na ay mga pabuto. Okay. Sa ulogon nato ang bag-ong tuig. So ang Enero mao jud na ang buwan, ang Enero 1 mao kana ang adlaw nga atong sa ulogon ang bag-ong tuig. So pampila ang Enero nga bulan sa tuig? Una, siya ang pinakauna, number 1. Pebrero. Pebrero. Ang Pebrero mao kini ang ikaduha nga bulan sa tuig. Sa Pebrero, sa ulogon nato ang kana naay hearts. Nay nakabutang Happy Valentine's Day. Sa ulogon nato sa Pebrero ang Valentine's Day or Adlaw sa Gugma. Mao kana na adlaw nga manghatag og mga flowers, manghatag og balloons sa atong mama, sa atong maestra. Bisag kinsa na imong love, pwede nimo tagaan og balloons o flower di ana nga adlaw, February 14. Pampila ra gud na ang Pebrero sa tuig? Pampila nga buwan? Pangduha. Pangduha ang Pebrero. Marso. Marso. Ang Marso mao kana ang pangtulo ka bulan sa tuig. Sa Marso, sa ulogon nato ang naay bata lipay kaayo nga ning graduate. So sa Marso atong sa ulogon ang graduation human na ka og eskwela or closing na or moving up. So pampila ra gud na ang Marso? Pangtulo ang Marso ka bulan sa tuig. Abril. Abril. Ang Abril mao kana ang pang-upat ka bulan sa tuig. Sa Abril usab, sa ulogon nato ang bata kay naligo na siya sa dagat o naligo kay wala na may klase. So, bakasyon. Sa Abril, sa ulogon nato ang bakasyon. So, pwede na mo magduwa, pwede na mo dili mo mataog sayo kay wala na may klase, bakasyon na. Pampila ra gud na ang Abril? Pang-upat. Pang-upat ang Abril kabulan sa
tuig. Mayo, Mayo. Ang Mayo, panglima ka bulan sa tuig. Panglima. Sa Mayo usab, atong sa ulogon ang kinsa kaha ang nakasuway di ana. Kana ganing magdamo og buwak mo ngadto sa simbahan. Sa ulogon nato sa Mayo ang Flores de Mayo. Flores de Mayo og ang Santa Cruzan. Pampila ra gud na ang Mayo? Panglima. Panglima ang Mayo kabulan sa tuig. Hunyo, Hunyo. Ang Hunyo mao kana ang pang-unom ka bulan sa tuig. Ang Hunyo. Sa Hunyo, sa ulogon usab nato ang kitaa ang hulagway na ay daghang mga bata nag-arsa sila sa ilahang kamot. Unya na usab maestra naa sila sulod sa ilang classroom. So buot ipasabot aduna nay klase. So sa Hunyo sugod na sa klase. Pero sa pagkakaron, naa usa kita sa atong balay. Unya katong Hunyo wala usab nagsugod ang klase tungod sa COVID-19. Delikado pa man, so katong Hunyo wala nagsugod ang atong klase. Pero sa normal nga mga adlaw kung walay COVID, Hunyo jud magsugod ang klase. Gipampila ra gud na ang Hunyo pang-unom. Pang-unom ang Hunyo kabulan sa tuig. Hulyo, Hulyo. Ang Hulyo mao kana ang pang-pito ka bulan sa tuig. Sa Hulyo usab atong sa ulogon ang adunay mga prutas ug gulay, naay mga gulay. Sa Hunyo unsa kay atong sa ulogon di ana kung naay mga gulay, mga healthy foods, mga masustansya na mga pagkaon. Ug aduna usab nagparade unya na sila mga prutas, mga gulay gihapon. Kay kana na bulan atong sa ulogon ang bulan sa nutrisyon. Bulan sa nutrisyon. So dapat ang mga bata di anak mukaon og mga prutas, mukaon og mga gulay, manutbrush ang ngipon, dapat healthy ang mga bata. Pampila ra gud na ang Hulyo? Pang-pito. Pang-pito ang Hulyo kabulan sa tuig. Agosto, Agosto. Ang Agosto mao kana ang pangwalo. Pangwalo ka bulan sa tuig. Sa Agosto usab atong sa ulogon ang nagsulot sila og barong Tagalog, Filipiniana. Kay sa Agosto atong sa ulogon ang bulan sa pinulungan. Bulan sa pinulungan. Kitanganhi sa Pilipinas anang buwana musulti kita og Tagalog, mag-Tagalog ta kay bulan man sa pinulungan. Atong gamiton ang pulong na atong naandan. Pulong na atong gamiton aron magkasinabtanay kitang tanan. Mao kana ang Tagalog. Pampila ra gud na ang Agosto? Pang-walo. Pangwalo ang Agosto kabulan sa tuig. Setyembre, Setyembre. Ang Setyembre mao kana ang pangsiyam ka bulan sa tuig. Sa Setyembre usab atong sa ulogon ang Grandparents' Day. Mayong gani ta og grandparents mao kana sila lolo ug si lola.
So sa Setyembre, mao kana ang adlaw sa atong mga apuhan. Setyembre 13, mao kana ang adlaw sa atong mga apuhan. Mao kana ang adlaw nga atong ipakita sa ila nga love, nga gihigugma nato sila. So Setyembre, pangpila ra gud ang Setyembre? Pangsiyam. Pangsiyam ang Setyembre kabulan sa tuig. Oktobre. Oktobre. Ang Oktobre mao kana ang pangnapulo ka adlaw sa bulan. Sa Oktobre usab atong saulugon ang Teacher's Day. Teacher's Day. So sa Oktobre atong saulugon ang adlaw sa mga magtutudlo. Pero mga bata, huna-huna dili lang kay si ma'am or si sir ang magtutudlo ninyo. Kay pati usab kana sila mama o si papa, di ba kay tudluan man mo nila. Teacher pud na ninyo sila, magtutudlo pud na ninyo sila. So ang Oktobre pampila ka bulan? Pangnapulo. Pangnapulo ang Oktobre kabulan sa tuig. Nobyembre. Ang Nobyembre mao kana ang pang-11 ka bulan sa tuig. Sa Nobyembre usab atong saulugon ang naa sila sa sementeryo nagdagkot og mga kandila kay sa Nobyembre atong saulugon ang paghandom sa mga patay. Paghandom sa mga minahal nato nga nangamatay na. Giunsa ra gud to ang atong saulugon sa Nobyembre? Paghandom sa mga patay. Pampila ang Nobyembre? Pang-11. Pang-11 ang Nobyembre kabulan sa tuig. Disyembre. Disyembre. Ang Disyembre mao kana ang pang-12 ka bulan sa tuig. Sa Disyembre usab atong saulugon ang adunay mga parol ug adunay Christmas tree. Unsa kaha na ang atong saulugon di ana? Atong saulugon ang birthday ni Papa Jesus. Gitawag kana nato nga Pasko. Pasko. Ang Disyembre pampila ra gud na ka bulan? Pang-12. Pang-12 ka bulan sa tuig. Nang hinaot ko nga aduna kamoy nakatunan, daghang salamat.